paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Baka pakatawa mo tayo sa istorya, Maray. Ay, kiso nga ron nga katawa. Duduwata lang ba't nga katawa dito? At ako ma, ni Maribanang, may mayat ko ma. Nagadu mga minti bagbagan ng aramidin na. Agpaiso nga men, nga ado ti aramidin na dita balayda. Iso asan na namasangot ti umay dito tersina. Siyak maray, basta nalpasak anaginaw, umaya kun adagos dito tersinam. Kano naga daw ti makapakatawa nas kang istoryal. Ay, sayang laeng tawan ni Maribanang. Umaymat ko maatap no makipagkatawa mat. Oh, maray, kaya mo kaday nga istorya ak manang. At dapay istorya dita aya. Adua! Puro makapakatawa. Wala, agalak ka. Sakbay nga ituloy mo tag-istorya, Maray. At daman pa ipakitakan ka Anya day ta. Ipakitakan ka day to inay. Na, listaan mo ti utang day tayo pakitam. Ado nga minun, Maray. Manipo dito page 1. Aging nga dito maodi a page, utang mo ame. Ay, sos, nagadumot tayo. Iso nga ron nga agsingira kon. Anya mo tayo. Nagmayat ti pa nagpakpakatawak. Kala at apinilday. Iso nga rod at tinumpo nga ka napintas timud mo, Maray. Saan amay may sa ti aldaw, Maray? Nay, agungot kan samot tag. Asino kumangay ti saan ama kaungat iti day tangay naramid mau? Makaungat akan ka marikwanang manipod ita ag kalabantan. Naa. Pwede ka mapan-ejectersi na ni kagawad ko nang. Ay, Jack Masangaw. Nagado ti aramidak dito balay. Nalabsak itay idakan ni Marito yung ejectersi na na. Apo, mayat ti katawa da. May sursuro takpay din. Ay na. Bay amlat ta ka di idan ngagkatawa. Nasaya at kit di ata naragsak da. Kaya't kumot ang naragsak ka Naragsakak nga rod. No nagadumot ti pampanunutak nga aramidan dito balay. No nagaduter aramidam, kanayon ka ba nakakusilap? Di nakpay kasarita no maminsan. Katwala, tanabanugak gayam. Di mo latultula din nagiti ko kumarim. Ano po yan? Naragsak kayo mo ta nag-istorya kinikagawad ko anang. Nagkunamot kan ka? Una, tanang nagkuti pa nagkatkatawa yaw. Hindi na panak nagpalod dita tersina ni kagawad. Pinirdi na timud kaw day ta ako maray. Kasano mo ta pinirdi na? Ay na di mong damagan pa'y kwarog. Day taw iti bagakan ka. Saan ka mapandita tersina na day ta abaa. No adda utang mo, tasingiran na kadagaws. Kasta ya? Sapay jak kaya ti masingsingir. Kagorak day ta. Tapay kumakaguram. No adamot utang mo anasken asingirenda. Diyak nga rod kaya't allergy ak amasingayr. Makaung-ungutak no singirenda. Narigat ka gaya mapautangan na natuyang. Di nakasarsarita ba daw? Napudot ti ulo. Ay, apay ang makaungit ka na gawin. Nakaragragsak ka lang itay na pangkanita tersina ni Kumari Makuana. Kunamlan asino day ta kagawad. Baak tumulang. Kaya no nagmayat ti kakatawaan nyo itay. Pinirdi na nga raw tinapintas amud kaw. Kasano a pinirdi na? Mayat ni panagis-istorya may. Pagamon takila at kit din asingir na. Ay kit adugayam ti utang mo di tersina na. Jak kayak ti masingsingayr. Ay si kaki di mo tuyang. Day takit ti sana nasayat nga ugalay. Kaya danto pa'y utang mo kanyak. Singiran na ka! Singiran na ka! No da pagbayad mo, ay kit bayada mo na. Kayat mo agurahan ka mat, Kayat mau ba daw? Ay, saan mo ta? Si kaki di mo. Joke ko lang na jay. Makaungit ka na dagat. Nay, si Kamat Marituyang. Wan siyak maray. Pastor na kun tagistorya taman. Na,
Ita man pa'y adito'y balay ti umay mo pakiistoryaan. Ay, umunag ka ah. Nay, nakalinis kan dito balayo, maray. Ay, katwen maray. Linampaswak anaimbag da ito'y datarmay. Iso anag sila. Jak kaya ti mapan makiin ni istorya kin ni Marikwanang. Nay, apay ngay. Kagura kaun. Na, kat no nagmayat ka no ti kakatawaan yaw. Idi dayta, ngam saan itan. Apay ngay akalat ang nagbalew, maray. Ay, narigala ka nga mintagsa sa umaray. Ala, agtugaw ka nga raw da. Tarugyantan ti agistorya. Ay na mare, ditan balay me ti ayuyang ni Marituyang. Wen nga rod maray. Apay aya. Anyat puun ken gapo tinaguraan na ken ka. Siningir ko lang ginuran ako na dagaws. Siningir mo lang? Wen maray. Impakitak lang ken kwa na ti listan dagiti utang na. Kinusilapan na kon iti nakatadtadam. Ay, unay mo't dayta. Adda ka di utang na kan ka, maray. Ay, awan mo't malagip ko. Ang adda binulod na kanyak, nga aging gaita, kat saan na pa'y nga insubsublay. Dayta pa'y ti sana nasaya at nga ugali na. Saan na nga ammo tagisubli iti binulod na. Wen nga rod Ay, ipalagip kuntuman kan kuwa na, jay igad abinulod na. Kita ang mga nudayta mo ti pangguraan nantukan ka. Kapitan, adda ka di tabalayo ni Kumarik Abanang. Kanayon nga adda dita. Mapanak man manan makiin ni istorya kan kuana. Una, inkalata. Saan nakat amasango ti rumor ang makiin ni istorya? Nagagat nga ron. Di na kaya't apanawan ti trabaho na. Iso asya kung ti dumanon kan kuana, kapitan. Nasaya at maray. Nasingpo nga may ni Maribanang. Nakaanos ako maray. Marituyang, ado ka di pa iti istorya, Wun amaray, adupay, apay aya. Ay kat, putdak pa'y laeng ti panagistorya. Taapay maray. Adala ipalagip ko kan ka. Anya ngay dayta. Maray, malagip mo jay binulod mo nga igad ide. Adda aya mo. Na, saan mon amalagip jay aglat-lati nga igad? Ha? Tilay palpalagip mo. Wen tamanon atawen binulod mo dayjay. Ang aging gaita, saan mo pa gang subsublay? Ay, diya kuman imimay dito balayaw. Nay, apay ngay akalat at imakdar ka, maray. Kunam nga dapay istoryaan. Agawid akaw. Kat sana kong nagsubsubli pa'y dito balayaw. Na, gemura ka, Marituyang? Awan lat nagdumaan niyaw kinibaak akwanang. Ha? Na, Ginuram ni Kumari Mabanang. Konamlan asina. Anya tinaramid na ya. Jay kano binulod ko nga igad. Jak pa'y kano insublay. Gay talaang ginura mo. Anya day talang. Nasakit tiriknak itinaramid na. Ay, wala di ka pang gurguraan, mate. Kitpod no mga min, naglaing ka nga bumulod. Hanggang saan mo mga muti agi sublay. Ay saan mo nakarkaruan ti panagungot ko ba daw? No di mo kaya't nga ibarsak ko kan ka dahito igam ko apalang gana. Dayta. Dayta palang gana. Apay, di mo malagay. Abinulod mo lang, dayta. Oho, tilay bagbagam. Ipalagip ko lang king ka. Abinulod mo, dayta, kinikwaraw. Hala, ingkay sublay. Kagorgorakan ba daw? Saan ka na kaya't nakasarita? Pumanaw ka! Kapay nga taadi mo tan umay dito'y balay ni Marituyang. kat nugimura kanyak. Kapay ngay, kinunaganos nga umay nakadandanunan. Ay, inaramid na mo't kanyak, ti inaramid na kan ni Marikwanang. Impalagip ko lang matjay binulod na nga igad, ang gimura mo't tain. Kanya nga ti mabati agayam na. No, gura na aminin.
Ay, awanan Amin kami, ako Marina. Kaguramen ni Marituyag. No kasta, duwatan akagura ni Marituyang. Ay, word, Mare. Makita mi itang ti ugali na. Ay, pudno gayam ti imbagam. Kat bayam, tapno awanan ko Marina. Ay, sayang jay igad ko abinulod na, Mare. Adamot asayang jay inutang na diti tersinak, Mare. Saan kun san amasingir pa'y kwa na iti oray ka ano man. Saanan Mare. Takagurugura na tamutan. Wan nga rod Tuyang. Napay kwaraw. Imayak dito yung balayaw, tadaranta ka na patagunay. Anya dayta. Umay ko kumalayan tayo binulod mo palanggana. Ayunay kan kwaraw. Ha? Pinirden tal daw kaw. Abay kumapinirdek. Talagamit nga dabulod mo kanya kapalanggana. Kayat mo amapan ko alaan dayta apalanggana. Tay barsak ko kan ka, Ni, abay nga gungot ka matengay. Talaga makaungot ha. Diyan kaya dayta nga aramidham. Aguray ka, tay nakalaan. Ay sus, dakasan, nas ka na makataraya ka dagaws. Narigat ti mabarasang iti palanggana. Ay, kwaraw! Saan ka pumanaw? Urayan na dita! Pumanaw agit dahin. Apay kwaraw, kaslad na kabutang mo Ni Nana Tuyang Kabutan ko ni Nana Tuyang tataba daw. Nay, sabay. Naggapuak di tabalayaw. Tamapan ko kumalaan ti palanggana binulod na. Kahit indad na. Nakaungat mo tadagaws. Kuna na nga ibarasak na kanyak di palanggana. Ay, talagang aramidan na dayta Pangtana, kwaraw. Iso nga ro dating maraya kaon. Ay, sayang di palanggana. Kasa pa'y regalo ni uncle ko nga inting day dyan. Malabayan, takasarita to ni Nana Matuyang. Tapno isubli na dayta binulod na kinka. Ay, bagam nga isublin na nga one kupit na. Pimanawan ni kwaraw. Why? Uray lalim mabaga, pimanaw. Si Kaki Dimay. Umay na lang alaan yung pabulod na kingka. Nakaungit ka. Asino kumatisan ang mahay blood iti day ngay naramid na? Ay, balbaliwan man dayta nga ugaling. Na, asino ka kumangag sa iti kasta kanya, ha? Ay, awanay, tinabati agagayam mo. Kagurgura da kami day. Apay ngay bagam ti kasta. Oray maawan da amay, tadalat tagayom kaw. Ay, awanay, kagurgura da ka. At dapay, Ha? di kapitan ngay. Kanag-best friend kamay. Kita ni Marituyang, Mare. Isu lang nga rodan tinakabasol. Isu pa'y tiyadaganas na nga kusilap. Ay, wen nga rod, Mare. Nasiputam mo't gayam ti panang kusilap na ken ka idilim mabas. Apay kidinadyak makita ngay. Ay, papanan na nga ta. Nagpadaya mo't. Mapan siguro agbirok iti sabali agayem na. At dapay aya mabirukan na sabali agayem na. Kat nagmadimat ti ugali na. Dito'y langan barangay hall ti pagistambayak, kapitan. Tadda kagayim kaw. Ay, una. Diyan ngamin kaya ti ugali dagiti karubak. Agure ka. Apay adi mo kayat ke nung nagsisingput damat nga amaw. Anya ang nasisingpon. Ay, maray. Ay, gayam. Singirik man ti di mo binayadan amultam dito barangay. Anya, adaya mo't utang ko amulta. Di nga panakiapam di ka dagiti nagsingsingir kan ka. Kaputa namin ngayon reklamo da ka. Apay nalipata mo nga. Ayunay kamutan, kapitan. Naglaing ka magkayam nga singayr. Apay, di mo amo nga ginteres, di multam. Anya, Ay, agbayad kan. Ipaala ka ni tresurera, di resibo. kagura ka, kapitan. Na, Kuna no nasaya at kagayam, samot gayam. dahi takit na kan ka. No singirin da kakit agungot ka dagaws. Anya, mo't dahi ta klase ti ugali mo. Naglaing kayo amin nga singayr. No di ka agbayad, manayonan di multam. Ipabalod da kan. Unay kamutan, kapitan. Dahi ta panangguram kanyak. May sapay a violation. Ano? Agsaw ka pa'y maminsan, tagayabak iti pulis, tatiliwin da ka. Ay isa. Bayada mo ti utang mo. Kinisublim dagiti binulbulod mo. Sana dahi ta gumura ka, no singirin da ka.
Barag, kay Tuyan, di palanggana, mabinulon ni Tuyan ka. Ay, agyamanak. Naisublimot langain. Agyamanak tatabadong Pasensya ka na, kanina na matuyan. Tinapatay. Naisublin da iti palangganak. Why, takinasarita ni Uncle Mau. Iso asiming po basitay. Agbayad akaw, maray. Podno ka diti kino na, maray. Wun, maray, tanay. Ungtanak ni Kapitan no jak agbayad. Ay, agyaman ak, maray. Ibagak to kun kwa na nagbayad kan. Mabaina mo nga minon, tasing-singirin da kaun. Ay, wun Rombang laeng agbain ka, maray. Ay na to yan. Ti utang mo, bayadam. Ti binulod mo, isublim. Agbain ka kumaman. Ala sigay! Dinan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan! Insura para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binowe. May sabay asagot kada kayo, di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangat. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anya tigatangem ka ba dong? Nay, dak magaya man dito tersi na maray. Yak pinapuutat. Imbag ko nam tasaan ka na idugmam magmag na. Ay, imbag nga rod Bilibak man kan ka, tama kapag nakalata o reag silsilpon ka. Ay, naruwama kon maray. Anya nga ron tigatangem. Ay, umayak man agpalod maray. Umay kalaang aglawd. Ay, kitwin Isumod ay katirantak. Ay, isurat mo nga ro din dyan number mo, taludan kan adagos. Nagbayagan ang magmag na dayto a badong. Jakpay nakalutaw. Hoy, badong! Partakam ti magna! Way, numayang. Darasam ti magna! Ay, di ka lang makaururay, Mike. Intugo naman kaya man tasil na. Bayak kita magnan. Ay, agkusilap ka man, Adak lang aruday. Kunak nga ibatim da ta cellphone mau. Kita man, nagbayag ka na pangimatang iti bagas. Anya, bagas ko na. Ayan di bagas ang ginatang mau. Nay, bagas ay ating bagatang mo. Bagas, badong! Inulit-ulit ko pa'y abagas ti gatagam. Apay ngay, nga awan mo't bagas ngawit mau. Ay, nalipata ka bagas gayam, ting bagatang mo. Ay, dayta ka kasi cellphone mau. Anya ngay ti kanan ta ita. Ayan ti kwarta, tasya man langan ti mapan gumatang. Ay, awanin pinaglod kan. Ay, mapang-ur ka ba daw? Marikwanan. Oh, ada ka. Adda ka di bagas mo dita. Ay, adala ko ka bagas Umutangak man mare. Imbaon ko nga min ni badong ko nga umay gumatang. Sa bali mo tinaramid na. Kano damdamagak no anya tigatangan na. Load ka no. O, dili no dak. Bagas maray, di pagpagatang ko kenkwana. Ay, kasta aya. Gapoy ti kasi cellphone na. Nalipatan nan tigatangan na. Ay na. Kano nakadumog ang magmagnaga po iti kasi cellphone na. Kunak nga road, kat imbag man, ta saan ang maipadugmam. Ay na, kasta na maray, uray di balay may. Numangmangan, agsil-cellphone latta. Uray aginaw, agsil-cellphone latta. Iso anagbayag amalpas ti trabaho na. Ay, saan ang nasaya at matisobra pa nag-cellphone, maray. Ibagbagak day taken ko na maray. Ang sanak matadendenggang. Di na ayaan mo apakaalaan iti disgrasya dayta. Ay, nangag mo dyan bagak. Nangagkawang kail. Anya ti bagak. Bawal tag silpaon, nagmanmaniho iti tricycle. Ibagbagak na ito ikan ka. Tada na disgrasya ili at tricycle driver. Tag silpon ngagman manihaw. Sa anak mo't nagsilsilpaon, magdadrive kang kail.
Ay rumbang lang. Tapno makaliklik ka iti disgrasya. Apay ngay si ka, Uncle. Agsilsilpon ka, mate. Kabayatan nga agsarsarita ta. Ay. Kabailak gayam ti agsilpon. Kabayatan ti panagsarita ta. Bangking sa, mate. Inteng, Ay, ibagam lang ti kahit mga ibagaban ang ta mangag kamay. ibabamanday ta cellphone mo. Apay manin. Mangantayon, Jack kayat nga adag cellphone iti panganan. Awan silpon ka, wantay. Ni Uncle, Agpili ka, Inteng. Ag cellphone ka, wenno mangan ka. Mangan Ibabamday ta cellphone mo, kunak. Ibabam kami na, Uncle. Denggemot ati bagbagan ni Antay. Oh, di nakapangan ka ang naimbag, taawan disturbo a cellphone. Ay, dabsugak Pudno dyan bagbagan ni Antay. Asaan na nasayati sobra pa nagsilpaon. Ayan nga ti cellphone ka. Day, apay abirukab, Kaya cellphone ko nga rod. ha, aginaw ka. Aginaw. Ay, kwarog. Sika, ti aginaw. Ay, sika ti aginaw, Inteng. Tasumak daw ni Kwarog. Sapay nagrigat ti aginaw. Na, Jack, ito di cellphone mo. No saan ka nga aginaw? Wanantay, saan mo pa ingait ito ti silpon na? Agbibingay tayo iti trabaho dito balay. Saan amabalin asyak laag? Badaw, awan pa'y matpulos na imulam. Aguray ka nga min Nakatugaw ka laang mat ngagsil-cellphone kita. Aguray ka nga raw. Nagadoon kinaimulak. Saan ka pa'y mat anak karugay? Ay, unay mo dahi to yan. Ungit nga ungit. Oray dito'y bangkag agsil-cellphone ka lapa. Unay mo dahi tangaramid maun. Reklamo ka la reklamo. Ay, maumaking ka na Naa, tasi ka pa'y tadaganas ng agongan. Ay, yakamaw no niya taramidag kinibadong ko, Mare. Sobra ti pa nagsilpon na. Ay namare, kastamot ti parikot ko kan ni Inteng. Ang saan itan? Jack ipalubos nga agbalin asadot gapo iti cellphone. Ong tamaray. When alaak ti cellphone na. Isublikan ko na, numalpas na dagiti trabahon na. Ay, jakmat nga rod maaramid day takin ni badong ko, Mare. Nay, apay kit din asaan? Kano nakagalot di cellphone na Jessica na? Anya, ay unay matdaytan. Wun, Maray. Sapay galot tino ang di panggalgalot na. Na, sigurista at talaga ni Pari Badong. Pare! Apay paray. Ay, tinga ti kalsada ti pagpagnaamaw. Ay, wala niya. Diyan mo na puta na nakapatingak magayamay. Agsil-cellphone kan tumangamin. Ay, di naman dilawan pare. Padam mo ni tuyang ka. Ay, delikado nga minti magmag na nga agsil-cellphone. Ay, kabaylak ti magnang agsil-cellphone pare. No nga, dalugan akila at alumabas. Ay, katlis siya ka. Isarding mo ti agsilpon amagmag na. Ay, di naksuruan pare. Saan nagapunta si Kati Kapitan, nalalaing kakangamsyakan. Ay, palpalagipan ka nga raw, tapno di ka maisagmat. Saan na ka may sagmak pare? Baybayan nak man laing. Ada lumabas at tricycle. Ay, amo ka pare. Saan na masapol ngay bagam? Aglisya ka. Ayan ti cellphone mo, Inteng. Indulin kon. Amok ano mangantayon, idulin kon. Nasaya at matamom. Hindi ko arugay. Ay napandagpasada. Mangantulatan inton sumangpay. Mga tangaro din dungo. Sakbay ti pananganta. Ipalagip ko pa'y kan ka asikat aginaw. Ken agsakdo ita. Tawan ni Kwarog. Nagadumat na tanga aramide kon. Naa, agreklamo ka? Kayat mo taalaak dya cellphone mo, kat saan kon nga itadgan ka? Agreklamo aya. Unay, aramidak to. Nasaya at no agkin naawatan ta, Intay. Anya mo tikas tuyang.
Apay nga awan tilod mo ngay. Naibos nga raod. Makaungot ka kat kanyakaw. Ay agrikap kalangan, no kasta mo lang. Ay, jak man laglakon itilaw tap na awan pagludam. Ay, yung awat. Nagado ni Tersina pagludak. Adayumat. Ay, uray, ano sa ka? Nagpudot pa'y. Uray, danunay, uray kasano pa'y tikadayo na. Bilibak mo't iti anus mo. Nulod ti pagsasaritaan. Siya pa'y matikunan. Maanusam pa'y ti saan amangan. Basta aglod ka laang. Badong! Oy, Badong! Apay aya. Inalam jay kwartak dito'y pandagtipungan ka. Ha? Ay, kwartam na jay. Pinaglod ko na. Anya, nagko na paglod mau, kat igatang itikanin taday jay. Ay, awanin na. Nukasta, mabisinantan. Mabisinan nga. Awan ti gatang ko itikanin ta. Paggatang itikanin taday jay, Badong. May amaw na mabisinan ta. Tinapatay, gadalod kaon. Uray ag silpo na kaon, ngagmalmalay. Urayak man dito'y tersinam ni Badong Kaumaray. Napanan na aya. Napan nagpalawd ijay bangir at tersina. Ay wun tatinakdarak jay sa o kasaan ako ngaglako itilod. Day, isunsamot tanday ta magmag na. Kita Maray, nagbuntog amag na, tanakadumog nga silsilpon. Day tati pakaalaan iti disgrasya. Imbag ko nama, tawan dadakkel abato di takalsada apakaitib kulam na. Inkabagaan tanay, nagpatingan. Bayam, di nagtumula denggan. Day, ada sumunga da tricycle. Ha? Badaw! Aglisi ka! Ay po, nay mo dahi tapan ang kitkitam kanya kun kwarag. Una, tamakaungatakan ka. Si kapay mo, kadaganas na makaungay. Kit si kalangaro din ang dungpar kanya. Di kamot ngamin naglisay. Aglisi ako ma, nga madakamutay. Pagsaritaan ta dahito iti sangwanan niyang kalkaw. Ay kaya sa yata. Hintan, yung barangay hall. Nanano ka, Badaw? Ano nga, awan Mike. Dahito yung tricycle ko tinakupit aw. Ha? Ay, wan! Pakakitaan, adaan una yan, dahil tricycle mo, kwarag. Ibal lang maud. Pinangkantsawan na kay ni tata ba daw? Ibalang ko kanon dahito yung tricycle ka, wangkail. Kitpod no mo ta. Iso, pay, tinakupay, hindi na dungpar na. Eh, Uston, saan kayo ngaglaban pay? Makadantano ka talaga ng kail. Magmagnak lang, Mike, hindi kalsada paray. Kanya ngay ko matibasol ko iyay. Busina ka, ngagpaigid ka. Ngam nagnakamot iti tanga ti kalsada. Diyak nga ron nang nagdebusina. Ay, ata agsilsilpon kagaya paray. Isuad di mo nangag. Nagpigsanto pa iti busina. Oh, Nagpisa ya. tamla na daw ang napigsa. Napigsa talaga ti busina. Ngam saan ka nagpaigid. Kasanungayin dahito yung tricycle ko anak ko paint. Ay, napay nga agpaiso aya. Nga isutin ako pek. Agsilsilpon ka garawd. Apay, damagang pay laang. Ay, bayadan na ni pare ba nung kipagpatarimaan mo kwaraw? Anya, bayadak dahi takarag-karag at tricycle ni Kwarag. Naa. Siyak lang nga ron, hindi nung parna. Engem ka ba ilam nga rod at tarimdan? Apay kidi na saan ngay. Naglakalang mo ta martilway. Naa. Nanghag mo ang kail. Martilyuan na kano ti tricycle ka. Apay aya nga gungungit ka. Kahit sa anak mo tanananaw. Diyan mo tricycle ni Kwarag, tinakupay. Agrason ka pa'y lang. Kasanaw, nudakkel atrak jay limabas. Ay, wala niya. Sika atin nakupay. Imbag ko nam, tadyay lang tricycle ni Kwarag, tinakadungpar kanya. Iso asaan kan nga agsilpaw. Apang inagaw mo dito silpong ko ngay. Nasayaat mo, tasaan mo nga intalay, di ta sikot mo. Ay, wait. Nalipatan ang agpaiso nga intali ah. Ay, isublim kanya dito. Ay, mayat na tricycle mo at tinarimaan ni pare ba daw? Unang kail, mayatay. Kasla may mayat pay itan noon. Unang kail, kunak no saan ang agbalay. Eh, nalaing kaya mga tarimaan ni pare ba dong Ay, nalaing. Minarti-martilyo na lang, mayatay. Aw, danggam ti andar na ah.
Pwede, mayat ah. Naglaing talaga ni tata ba daw? Oh, dan ganti under na kaslag kang kantaaw. At danlakok allowed ka ba dong? Anya itayan, di number mo. Nay, nagkunaking kang umayak ang palod. Ay, saan ka nga, Glod? Bagas, ti may kugatangan, maray. Lakwan na ko, nadagaws, ti may sa akilaw. Tanay, inurasan nak ni tuyang ka, may gumata. Ay, inurasan na kan? Awan pa'y kayo din yung cellphone ko na. Diyak mo, sa dino tinang idulinan na. Ay, kat nasayat mo't ano indulin ni Marito yung di cellphone mo? Ito na lang ka na, no nawaya ti oras kang panawang ka. Imistrict town ni tuyang ko, maray. Maya, tapno madisiplinaan ka. Ay, tatabadong. Saan ngamin anasaya at isobra apa nag-cellphone? Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Gumatangak man, maray. Apay, kaririing mo, Mare. Aldawon, alas 11. Isungarod nga umayak gumatang iti asin. Tapagasin ko ijay lutwak a pangaldawan mi kinibadong kaw. Apay ako nam akariring kaw. Wen ata kusok-kusong mo day tabuk mo. Kaslasaan na nasagaysay. Kasta talaga no awan magkukwarta. Apay nga siyak. Awan mo makukwartak. Nga masagaysay kung manlataw tibok kaw. Ay nakastuya nga road maray. Agsagaysay ka man mo't nang runa no rumwar ka di tabalayaw. Di mo maipadlaw ang awan makukwartam. Ay nalakwan naki din iti asin. Tama pa na kung nagluto maray. Tilamad-madlaw ma. Ay, nyamit na ito yung luto masidayin ta. Nagtamnay mo teng. Na, apay an natamnay ako nam kainasinak mo. Kunam nga da karni ti manok na. Ang awam mo ti makita ka karni ti manok. Kay panunutom latan nga dakar ni ti manok na. Anya? Ay, unay mo teng. Makapaawan ka mo ti ganas. Aganos ka, tawan kwarta nga igatang ko iti naimas amasida. Uray ko manusan anaimas amasida. Basta napintas ka mo takitay. Di kan tupay nga makasagay say Mike. Awang nga rod kwarta. Di mo pa'y masangot agdigos. Naa, Kit talaga mo saan ka agdigdigos awang gayam makukwarta. Ay, pagsalutam lamin ay no awan makukwartan. Ay, kaasimot ni Marito yang naagap apiras manen iti kuto na. Adakat ijaan ti agdanda. Ay, no apay mo't adita pa'y agdanda akawayan ti pagapirasan na iti kuto na mag. Wen nga rod lablabsan dagiti tao. Dayta, tidildilawag kwa na. Di payag sagaysay. Kasadot nan samot aminan nga aramidan. Kasanukat padak mat ngawan makukwarta na. Ay kat agpapada tayo mat ngaawan makukwarta na. Ang uray kasano, makasagaysayak mat lapta. Katuan, alangan mat abaybay amday tabagem gapula ang tawan makukwartam. Ay katuan amare. Nay, kita mo. Nalpasen ang nagapiras iti kuto na. Nakapanimidon ni Marituyang. Ay, ipadlaw na nga ron. Nay nga awan kwarta na. Ay, di natalakot tultuladan. Nga uray awan kwarta ta. Saan amadlaw? Di mo kunain, analayaan man ay napapaya ti sidayin ta. Agbero ka pay laeng mat iti naimas amasida. Ay, kunakon kahit
Awan pa'y pamigsama nga trabaho no kastay. Ay, kataganos ka. Di ka pa'y amumot ang diskitar mo titi kwarta. Pagdiskitar ako, ma. Adak tuk-tuk-tuk. Tumakder kan, tas ikatimang lukat. Ay sikan ah. Nagsadot ka mo tan. Karatuyang, karatang ba daw? Ni kwaraw. Yung kalukatanay. At dala itad ni Kwarog apagsayaatan saan ka ngay kikan. Kanya kumangay ti pagsayatan nga itid na. Umayan! Apay, Kwarog. At dan jay pay out yaw. Mapan mo alainain. Payout ko nam. Una na, kwarta. Anya day tatuyan. Shh! Di mo ibagbaga kinitatam abadong Ayawan! Aguli mo kalang dita! Saan na mabalin na mamuan? Saan? Kwartak tulaan dayjay umay kualaan. Nagsapa ka na nakareeng. At dapapana. Papanam ngay. Dita mo ta? Sa dinaw. Ay nasaanan anasken amamuam. Agtimpla ka kit diti kapeng tamapanakaw. Adaya ka pa. Ay awan gayam. Napudot adanum laktan ti inumaw. Ay, day tamaawat yung akwarta, di yung isugsugan. Wan! Igatang yaw, iti masapul yaw. Sika nga'y marituyang. Amo, kapitan. Nasken nga iti umno ti pakausaran, wano pangigastusan nyo Unay kamutin, kapitan. Saanin ang masapul nga ibagampay dayta? Taamok daytan. Ipalpalagip ko nga ron, kadagiti dadumata na isugal da ti payout da. Igatang ko iti bagas kan bugoong, kapitan. Very good. Agsugsugala kaya mo. Ay, saan iton? Sanun. Agungot ni badong ko. Ayun gayam, kapitan. Kaanon tumanin nga iti payout may. Na, kauawat yung pailaan. Damagamanan ti next. Nasken amamwa. Tamangan nuuna anak ni badong kaw. Jak manamaw. Napasaan ko anasangputan ni tuyang ko. Balay may marek. Ay, saan aya? Nagsapa pimanaw. Jak amaw. Sa dino tinapanan na. Napansamot iji barangay hall. Anya nga taramidin na ijay. Napan na inawat je payout na Aja. Piyaw. Kwarta day tamarek. Kuwan, Ay, sumulagaya masaan na ngayon bagbaga kanya ka. saan ka ang madanagan? Napan siguro nagpalingki adagos Ay, kitsapay ko takas ta, mare. Naimas to, tisidaan nyo inton sumangpet ni Marituyang. Day, sa dino ti papanam Marituyang, Mapanak man ijay ilay, maray. mapan ka makipalingke? Ay, kitun naawat ko gaya mong jay payout ka. Ay, imbag ka man maray. Apay si ka, saan ka akaraman itilistaan? Ay, saan nga road? Nadanto man ka no sumaro no a payout ko na ni kapitan. Imbag si ka tanakalista tinagan mo. Binula din daytoy a payout, maray. Ay makapaapal ka talaga, Marituyang. Sige, maray, tayo nakadlugan na. Panawan kan dito'y paradaan, No nairaman mo't ko matinagan ko itilistaan dagiti makaawat iti kwarta. Mayat kuma. Saan ka nga ron ang mabalin? Apay ta ipilit mo aya. Apay, saan ang mabaling nga ilibas mo? Na, maamuan da ora ilibas ko. Maamuan da di anyat maibagada kanya ko ngay. Dua kami kumaitakan ni Marituyang anapan nagpalingkay. Napan nagpalingki adagaws ni Marituyang. Ket no nasabat ko ije paradaan, kasta launay ti panangipasikat na itinaawat na kwarta. Di mo ka diapalan ni Marituyang. Kasapulan dati tulong. Apa narabian ka nagawin? Napanagayam nagpaparlaw. Anya? Kita am dati bukaw. Kuso-kuso ka di pay. Street mo tayo. Kita am dagiti kukok. Ina, nalabaga mo tayo. Napintasak ka daing badaw. Nangalam iti pinagpapintas mo. Jay kwarta ka. Amaw, kanapan mo inawat, di payout mo.
Kasla akbalasang iti panagriknak badong. Kay, ayan na nga, di ginatang mo akanan ta. Ay na, adda bagas dita, agluto kalat takaday. Diyan nga si Dan. Nagado di tabo nga ti papaya. Ingkag purusa. Ay, unay ka mo tay. Di ka man lang magimatangan iti si Dan. Ay nabadong, daytoy lang ak tinaske, nagastusa. Pinagpapintas mo amin, di kwartaan na awat mo. Una, takat katawaan dak gayam dagiti ko kumaray. Ita, siya kon timang katawa kadakwad. Saan dakon amabalin nga uyawan pa. No naimas ti sidaon da marituyang. Apay ngay, asaan matlaangan nga agasok day ta kusina da. Ay, saan pa'y ayaan nagasok? Kano iso ti sipsiputak. Taam mo maray, nagluto iti naimas ni marituyang. Agasok nga agasok day ta kusina da. Sabagay mo't kit di Oh, saan mo't anagasok apulaos? Kat no nasabat ko pa idikal man ije paradaan. Tanagpaili adagos, apaman anaawat na jay kwartana. Nagaliston anagudong. Ay, uray siyak mo't No adda maawat ko a payout, ay kung mapanak mo't adagos agpalengki Yay ngam anya nga raw saan ka mo't akaraman ije listaan. Uwan nga rod Ay, nagswerte ni Marituyang anya. Di mo lang nga rod agluton. Taoray lang abon talaang nga lut-lutun na kuma. Kuma Nay, Marituyang, ada ka mo't gayam dita. Apay, saan da ka nadlaw? Na, sa bali mo't tanday tabuok mo maray. Ay, wan, street mo't tayo. Saan da ko na mabalin nga uyawon ita? Asaan ngagsagsagaysay? Inoy uyaw da ka ayamot. Maribanang, inoy uyaw mo ka din ni Marituyang. Ay, nay, saan ba? Da kayo itan ti uyawan. Ay, sos, imbaglaki di ta pinunggos ko ti kulot a bokaw. Ay, sinagaysay ko da ito bokaw. Sakbay arimwarak di ta balay may. Anyamot da ita buok mo, marikwanang. Nagado te porpor na. Ay, di mo mutpigsaan ta kababa ino ada makangag Ay, agawid akmutan, tamapanak agluto. Ay na, maribanang, gapu iti kasasagay say mau, nang ingpisen da ita buok mau. Na. Agpada kayon kin ni Kapitan Amakalkalbaw. Ay, awan nang ko. Agawid akman lang. Di yula tultuladan da ito'y buok ko nagsilang naglamuyaw. Kaya't mga aprosan, marikwana. Ay, saan? Saanak lang agbibiseng. Uyawan da to mga main. Anya nga ita. Da kayon ti permay nga umapal. Anak no sino abalasang jay nakatalikaw. Si kamot gayam na natuyang. Kasla balasang ko nam kwaraw. No nakatalikod lang akas labalasang. Si Price Street gaya man to'y bukal. Saanan ako sukuso akas iday. Saanin? Ay, kwaraw. Damagaman kin ni Kapitan, no kaanon tumanin di payout may. Urayang manay. Di mo ibagbagakin ni Tatam Abadung Ang mga nuisaw ti mapan mangala. Abay, dakas no iso timapan mangala. Ay sana mabalain. Nasken asyaklata ti mangawat, kwaraw. Taadan tumanin pagpaparlor kaw. Ay na, agpalimusaksan pare. Ay, apay ngay, kapirmi mo't ayang agrigrigat kayon. Talaga mga agrigrigat ak pare. Oh! Awan bagas may. Awan si Dan may. Naa, Kasano pa nagbiagday tangay. apay ko mga awan. Kano ka pipi out ni Marituyang. Nag-pay out nga agpaiso pare. Ang pinagpapintas na mo amin yan naawat na kwarta. Unay mutin. Pinagpa-stream na itibuk na. Kin pinag-cutics na. Kasta? Ay, kasi ang aron pare. Mapanak ag trabaho. Ajak pa'y nangan. Ay, kaasi kamit paray. Bayang, tayo tuon sumarano apa nagpipi out. Sikat mapan mangawat. Ay, nasaya at man pare no kasta. Di mo lang ibagbagan kinituyan ko pare. Duwata laeng ang makamaw. Imbag man di ko
kumarik atuyang tapimbintas. Siyak, lumalaad aklata. Hey, apalam man ni kumarim ako nak. Ay, apay, di mo nakita dagiti kuku na naglabaga. Amok ah. Jay buok na, nagsilang. Hey, kasapulan ti panagmintinar dita. Pangalaam ngay mo, ti pangmintinar mo. Wano pangalaan ngay mo, ni Marituyang. Kat ururayan na jay sumaruno a payout da. Ay, ni pare ba dong ti umawat into no next pay up? Saan na ni Marituyang? Sa bali mo ti pangigas-gastusan nan. Nay, apay ang nagadu at tao ang mapmapandita barangay haul kwaraw. Ay, saan mo pa yan amuan? Payout manin ita. Na, apay niya nga awan tinangibagbaga kanyak ay mapanak man. Ay, saan ka na mabali na mapan na natuyang? Tapay asaan? Kit no naggapo ni tata badong dita. Iso tinangawat iti kwartayaw. Ay, saan na mabalain? Awanang, inalan ni tata ba daw? Ayan day tabataw. Nakapalingki account, tuyan. Ayan di kwarta. Awanin na. Hangam na ado ti kananta. Gimolpiak iti bugaw. Awanan tinabatay. Kasanungay day to'y buo ko anaskan nga isublik ijay parlaw. Bayampay lang day tabuok mo. Sa nabalay, pumangit ka. Basta saan ta, mabisinan. Mapan ka man kiti gumatang iti Ricardo. Marituyan, yaw awat ko dagiti Ricardo agat gatangam. Apay adi mo pa'y lawatan. Ay gaya maray. Umisim ka mat Kasla napukawan kan iti kwarta. Talaga napukawan ak maray. Kasano nga maum? Eh, kasta ka mat no awan makukwartam. Madlaw nakalidliday ka. Ay namaray, awanan pagpapintas ko. Pumangit ak manang. Mala, ti importante, addan bagasyaw, maray. Ay na to yang. Una titaraon nyo, sakbay ti pagpapintas mo. Ala sigay! Dinang tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insura para iti radyo